Maayong adlaw ka natong tanan nga igsoon kung asa man kamo sa mga bahin sa kalibutan karon. Ang hinaot ko nga ang Dios nga makagagahom sa tanan maguban ka nato og hatagan kitag mayong panglawas og kaalam og kahibalo nga gikan kayo kaniya. So welcome po to my another video. So ani ana sad ta aron hisgutan ang ikaunom nga butang nga likayan mga igsoon. Sa gikain ko na kini mga pulong gikan sa Dios, inspired by the Holy Spirit po. Sinulat gihapon siya sa tao mga igsoon tungod kay lain man sa paminawan mga igsoon nga mananap mo mosuwat ini, di ba? So doon ay mga tao mga igsoon kaniadtong mga panahon nga linamdagan sa Espiritu Santo. Gihatagan sila ang Dios mismo mo ay direkta nga istorya kanila mo nga nahimo silang propeta, nahimo silang magsusulat. So mao na siya mga igsoon, inspired by the Holy Spirit. So daghang mo question mga igsoon kung tao ra may nagsuwat ana tinuod langan masag laan sa paminawag mananap may magsuwat. So imposible man sa siya metabo. So tao gid may pasuwaton tungod kay kita labaw man ta sa mananap mo na mga igsoon nga padayon ta sa akong ato isgutanan karon. So ay kauno nga butang nga atong likayan mao na siya sa 23 gihapon sa panultihon 23 sa verses 4 hangtod sa 5. So bersikulo 4 hangtod sa 5, 4 hangtod sa 5 mao na siya. Proverbs 23 verse 4 to 5 mao na siya. Pagmatngon nga dili ka maugtas sa imong pagpaningkamot nga madato. Sa usa ka pagpamilok mahimong mahanaw lamang ang imong salapi, daw gitugkan kinig pako ug mulupad sa halayo sama sa usa ka agila. Nana sa mga igsoon. Dili kalimon mga igsoon nga mag-uol sad ta maminaw tungod ini mga igsoon tungod kay daghan sa tuwa nga mga nga atong mga igsoon gusto gayud niini tungod kay tungod sa ilahang mga kaagi sa ilang kinabuhi din wala nila masinati, labi na karon nga bag-o lang sila nagkapamilya nana. Kung gusto nila ipasinati sa ilang mga anak ang kaharuhay nga wala nila masinati kaniadto mo na siya. So mga igsoon kinitanan pulong ni sa Dios, wala man say daotan sa pulong sa Dios tungod kay ang tanan maayo man. Kay nahibalo man siya sa mga butang maayo nato o dili maayo nato. So doon ay mga panahon nga sama niini na mga dili man sa daotan no ang madato, dili daotan. Pero doon ay nahisulat sa kasulatan nga matod pa sa atong Ginoong Hesus nga kung maangkon man nato ang tibuok kalibutan apan ang atong kalag mawala. So sayang lang mga igsoon nga atong haguan ang usa ka butang nga aron maharuhay ta apan ang atong kalag mawala man. So mahimong dili mo gid sa daotan mga igsoon. Ang pangutana lang din kung para asa ang tanan nga atong gihaguan. Tungod kay gipasabot ta diri sa atong Ginoong Hesus dinhi sa iyahang panahon tungod kay kini din sa palutihon sa mga nanglabayng panahon man sa panahon ni Haring Solomon. Kung dinhi sa panahon ni Hesus gisgutan niya ang mga butang asama niadto. Akong basahon dinhi sa Mateo 6 verses 19 hangtod sa 21. Mao ni siya. Mabasa po din ninyo sa Lucas 12:33 hangtod sa 34. Mao ni siya, mga bahandi sa langit. Ayaw kamo pagtigom og mga bahandi alang sa inyong kaugalingon dinhi sa yuta.
Kay tayan lamang kini ug kutkuton sa anay o kawaton usab sa mga kawatan. Pagtigom hinuon og mga bahandi alang sa inyong kaugalingon nga didto sa langit diin walay taya ug anay nga makakutkot niini ug walay mga kawatan nga makakawat niini. Kay hain gani ang inyong bahandi tuwa didto inyong kasing-kasing. Mao na siya mga igsoon nga mga butang nga atong gihigugma pag maayo. Gihatagan natong bili, giusika natong panahon ug oras, dugo, singot. Na diha atong kasing-kasing. Mao nay butang nga atong gigahinan og mga panahon. Nya masayang lang bitaw. Paingon lang siya sa wala tungod kay mawala man natong kalag. So mamahimo man kita nga doon na may gisgutan sa kasulatan nga ang tao madato pinagi sa kakugi. Pero pangutana mga igsoon, para asa ang maong kakugi. So kinahanglan siya balansihon mga igsoon ang mga butang tungod kay dili man sa daotan. Naunsa na lang to mga dato nga kuan. Mga manggihatagon, di ba? Nagahin og mga panahon sa tungod kay dili lamang wala lang sila nagpadato sa ilang kaugalingon, sa samang higayon nagtabang sila sa ilang isig katawo. So ingon na siya mga igsoon, apan doon na lang gyapon na siya mga consequences gyapon mga igsoon. Mo na nga mangayo gid ta sa lamdag sa Dios tungod aning mga butang. Okay, siya man mo'y makahatag og labing maayong mga tambag og lakip na ni kining kasulatan mo'y maghatag na to giya. Hatag na to giya sa tong panginadlaw-adlaw nga kinabuhi. Ba na mga igsoon niya. Sa laing bahin sab nga doon na sa gisgutan dinhi nga mga bahandi, mga ang Dios ug ang bahandi. So doon ay mga butang nga sama nini dili ka mahimong mag-alagad sa duha ka agalon. Alagad ka sa lapi ug sa samahigayon sa Dios. So ang Dios mohatag man sa ato ang gikinahanglan. Nasayod siya sa atong panginahanglan sa pangadlaw-adlaw. O kana siya mo inhibaw ana mga igsoon. Muna kinahanglan lang nato nga palapdan og palawman ang atong pagsabot bahin nining scriptures. O kamo mga igsoon og doon na mo'y mga nahibaw-an bahin aning mga pulunga bahin ining verses nga akong gituki karon. So i-comment niyo atong sawan ang inyohang mga malamong huna-huna mga igsoon. Balik ta sa dito sa panultihon mga igsoon. Mao na nga mao niya ikaunom nga mga butang nga angay likayan tungod kay mahimo mo gud siyang makadaot sa tuang pagkatao tungod kay naugtas magud siya para sa usa ka butang dayon kalit lang mawala. So labing siguro nagkuwang siya sa pagtuon. Nya ang may tabo kung sama niya na kapaspas mawala ang iyahang gihaguan nga bahandi, maguba siya, labing puruhan, dakong kasiguruhan, maguba ang iyang pagkatao. Muna gipalikayan sa Dios nga mawala ang atong kalag, sumapildi ang atong kalag. So ina namang ison dapat dunay pagbalanse sa tuang tagsa-tagsa ka kinabuhi. Labi na niining mga butang nga diin daghan ang nagtinguha niini. So dunay uban gikuha sa maayong paagi, dunay sa uban gikuha sa dili sad maayong paagi. So nasayod na mo ana mga igsoon. So napasalamat ko kanyong tanan tungod ining mga inyong pagsuporta nako labi na nining mga video sa mga minugbo nga pagampo. So salamat kanyong tanan og naghinaot ko sa inyong maayong panglawas nga gikan sa Dios. Natagan ta grasya kaniya niya. So magkita ta sa sunod nga video. Salamat kanyong tanan. Bye bye.